Hisgot tag subway. Kinsa man ninyo ang nakaila kung unsa ng subway? Kay kung parehas lang mo nako nga naanad og escalator sa tibok kinabuhi, aw maglugos gigon ninyo og hatag og technical nga description kung unsa ng subway. Pero kay hinan-aw man tag salida sini, ang ako ra gyud mahulagway ninyo kanang subway mao na siya agianan sa tren kana agibutang ilaw sa yuta. Nanigawa sa balita nga muni ang giplanuhan karon sa Department of Transportation nga itukod or himuon dire sa Cebu isip tubag sa nagkagrabe og nagkahuot nga traffic dire sa atoa. Nindot ni og mo'y matinuod. This is too good to be true. Pero ay la sa ka overexcited kay naa pa man is papel magkandak pa ni sila feasibility study. Kanang feasibility study muna siya ay paagi aron nga ilang hibawon kung pilagi madamage aning ilahang project, meaning pilay budgeton anis kinatibuk-an. Unya apil das kwintada niya na ang under the table, over the table, including the table. Apan, usara gyud kabutang ang akong gikabalakan. Kay basin unyag maparehas nig dangatan sa BRT project nga nakasugod nagtrabaho unya ayha pagipaundang. Busa ang akong tambag sa mga proponent niya ning maong projeka. Siguruha gyud ninyo nga kinahanglan inyo ginang transaksyonon og kadaghan si Hitler niyas Kapitolyo. Kay basin unyag masist and desist order na pod mo. The Not So Late Show with Jason Monteclar.